I was given. Gilusad sa PhilHealth dinhi sa Sugbo ang ilang yaman ng kalusugan para malayo sa sakit program kunyakap karong adlaw, Agosto 11, 2025 sa Vicente Sotto Memorial Medical Center. Giumol ang maong programa, nagpalig-on sa serbisyong medikal, lakip na ang paghatag og libreng cancer screening test alang sa liver, breast, lung, prostate ug colon cancers. Ang yakap usa ka upgraded na bersyon sa kaniadto konsultasyong sulit at tama kung konsulta program sa PhilHealth. So pagpamitaw jud kamo, what is the yakap, no? Because this is the enhanced, no? But this is an improved, no? Improved the consulta program nato, no? For sure, no? Ang ato nga mga beneficiaries here, no? There are 4 cancer screenings like liver, breast, lung, and then prostate. So, and colon cancers nato, no? So, these are actually 4 common cancers nga kailangan jud, no, ma-detect naton early. Ang Cebu Provincial Government sa ilang bahin mipadayag og pagsuporta sa maong programa. Mao lang yun niya ako'y kapasalig sa PhilHealth, sa DOH, nga dako kaayo ang suporta ni Gopam sa inyong programa na paghatag, ipalapad ninyo ang mga libre nga serbisyo ug libre nga tamban. Paningwaon yun ni Gopam na ang atong mga provincial hospitals mapalabdan sa iyang kapasidad aron adto na lang yun maserbisyuan ang atong mga kaigsuonan ug di na kinahanglan o anhi ug syudad. Daghang salamat. Samtang si Cebu Provincial Board Member Dr. Stanley Caminero mipadayag og pagpasalamat sa PhilHealth alang sa paglusad sa maong programa. Kini sab gidasunan ni Cebu City Mayor Nestor Archival. Tinuod sakto ra gyud nga ang atong gamiton nga termino dili i-konsulta, yakap with P. Kaysa una, wa pay dako nga investment ang PhilHealth sa pag-compensate sa mga care provider o health institutions, wa UAP ang yakap. Hospital that are actually catering on this. The constituency will have probably the area where we can go to certain barangay health centers that could cater this kind of thing. Human sa paglusad sa maong programa, mibisita ang kadagkuan sa Vicente Sotto Memorial Medical Center ug uban pang mga opisyal sa Cancer Center sa Vicente Sotto Memorial Medical Center. Kini si Marlon Ado Jr., USC Com Intern, alang sa MyTV, Cebu.